preparado naman yung kudaan nga ang ako alam gyud kay best effort lang yun ako ning kamot man yung ako hukom na gina sa tao kung kinsa ilahang butaran. Ako wa man gyud koy control sa kung kinsa gyud butaran sa mga tao. Ang ako ra gyud makontrol kay ang akong effort. So maximum effort lang yun ko nga makadalaw dagang projects diri sa ato dagang ayuda diri sa ato. Mura gani ang may. Okay, kung last na lang kung kanang kasagarang problema karon kining road right of way, wa ba tay plano nga magpanday balaod isip congressman nga kining road right of way magbuhat kitag special judge nga kana ra gyud nga kaso iyang dawaton dili na mo dawat og lain kay dugay maging hukom og ipaagi pas korte. Ipaagi gina siya sa korte kay naman gina sa constitution na kinanan mo agi gyud og due process especially kung mokuha kag private property. So dili gyud pwedeng madali-dali na isa gina sa mga problema sa ato kay giprotektahan sa gina sa constitution nga dili pwede makuha ang gobyerno og property without due process. Pero dili na pwede kung mabuhatan sa mapapaspasan mapakuan siya nga mag-special judge lang yun siya para anang road right of way kay mo man nakalangan sa mga project. Tinuod yan na. Sige ako na istudyohan. Kasi Napadayon pwede mabuhat karon kay